everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Si Vicky ug katong mi pusil kanako barihas og tingog. Honey, wa ko magkasabot. Babay ang mi pusil kanako, honey. Babay? Di ba ki-confirm good ninyo nga mga Sparrow ang miatake? Mga NPA ang miatakihan. Usa may bot mong ipasabot. Nga katong nagpusil nimo og hapit ka mamatay og kana si Vicky. Usara? Usa mo di ay nag-cover si Vicky nga asawa ko nohay ni Erning? Pero ang tinuod, usa day siya ka NPA? Yeah. Honey, imposible mo magitugan ako. Babay ang miatake nimo dito sa simbahan? Ging na siyang usa ka babae. Babae lagi kinabati na ko yung tingog dihang iya kong gipusil. Unya giunsa man nimo pagtandi ang tingog atong mipusil nimo og sa tingog ni Vicky? Honey, mahimo bag tubagon ko nimo? Biyay ko. Huh? I said leave me alone. Okay. Di na ko anang parehas og tingog ni Vicky og katong mipusil nimo hand. Basta kayang ako lang nga safety gihapon ta og ma-enjoy gihapon nato kung tanang kori mo puli na ni Marcos. Excuse me. Di lagi manaog sa Marcos Malacanang. Buang ka matikaling bayhana ka? I love you, honey. Katong kaliwanag. Katong gabi nga. Hayop mong mga militar, mga pasista, mga demonyo! Murag lisod katuan. O kaganina dito silang bahay. Mga demonyo! Mga demonyo! Mga demonyo! Demonyo! O sa simbahan sa Mapulo. Mamatay ka! Demonyo! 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 Demonyo di aya. Hayop mong mga militar, mga pasista, mga demonyo! Mga demonyo! Mga demonyo! Mamatay ka, demonyo! Hayop mong mga militar, mga pasista, mga demonyo! Mga demonyo! Mga demonyo! Mamatay ka, demonyo! Hayop mong mga militar, mga pasista, mga demonyo! Mga demonyo! Mga demonyo! Mamatay ka, demonyo! Konfirmado sa kong utok o pandungog. Una, dihang garip na ko si Kaliwanag. Ikaduha, dihang gipusil ko dito sa simbahan sa Mabolo. O ang ikatulo, kaganina dito sa ila, ngagingalan ko niyang demonyo. Konfirmado sa kong utok o pandungog. Si Kaliwanag. O gadong ni pusil ka na ako. O si Vicky. Usara. Escolar.
Paganda mo, eskular. Kay maglakaw na yung tao. Hinay na kayo ng nagana. Paspasiba. Magdalita. Kay basing magkasibat sila. Paspasiba ang dagan! All right. Maglakaw na ang tapay ko nito. Aron dili sila magkamatay. Move! Paminaw, ayaw ka mo pagkumpiyansa sa asawa ni Erning. Magtas ka ng mayhana. Kaya ang tinuod, wa mamatay si Kaliwanag. Dakong buhi si Kaliwanag. Sir, padlak mga pultahan, sir. Padlak sa mga bintana. Mga tanga mo, gamitan ninyo ang cutter. Yes, sir. Abierto na tanan, sir. Pagkadakong binuang, lakip ko na himong tanga ug bugo. Siga mga mata ninyo. Nganong gipugos ba natong putol ang mga dagkong kandado aning baya? Nga masabot naman kayo nga kumo kaya mga kandado dito sa gawas, mao nga nagpasabot nga kining baya wa na'y tao sod sa sod, way tao sa sod kay gibiyaan. Gibiyaan kining ilang bahay nila inisto. Di ba? Hunya nga nga ito pag-ibong kagandado. Naabil ko ninyo kamugo. Sa ato pag-ibiyaan kining baya, umilayas, umitago ang mga tao aning baya, aron paglikay sa may tabungilan. Sir, sunod na itong buhaton, sir. Sir, atong buhaton, sir. Dako kay gamit ang mga outlet sa kuryente ni Nimbaya Escolar. Gamito na to ang mga outlet sa kuryente. Atong i-short circuit. Lihok na yung kamong Escolar! Labing siguro wanay kapustanan ni Baya kay ila maggibiyaan. Ha? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Katog na, may kunching. Salamat, Ginoo. Matog na ta, Vicky, humanang atong rosaryo. May kunching, ano ka? Gikulpaan man ko. Ginoo ko. Ngano ka ni Vicky? Yan naman ko to! Bay! Yaning. Oh, Bay! Ikaw yun na. Ikaw na research. Kadiyot lang. Anong ikaw may niya si gawas? Huwag magkamusot. Bay, may voluntaryos kong bantay ni sa gawas, Bay. Kung ano kinig, ubay-ubay na nangabot. Huwag nang meeting sila. Taon-taon na silang nag-meeting. Sir Miguel may nag-meeting nila. Kapit mo, Bay. May mga armas na nangabot kanina. Ubay-ubay sa to. Ha! Pulpida, no? Minaw ko, Bay. Libaot balibor ko. Makatilaw sa tagkubatan ni Udit na manaog sa Marcos, Bay. Aoy noon. Murag, taon-taon naman tayo anak kasuhay kinamanga yan eh.
Maggubat, magkaugumba, probita. May sa doon ba kayo, bro? Taon-taon naman sa taon na ka. Hingos-hingos o pulbura, di ba? Di ba, bay? Ayun na, di mo kagikan. Abi nimo. Pila na ka mga kauban nga nag-driver o taxi. Nag-drive ng taxi, kuryo. Misakay ko. Gisabayan na mo ang atong kampo. Dagkan kay mga sundao sa kawas. Nagpurong upuwa. Ug ang tumoy sa ilang armas. Gihiktan sa nilang mga puwa. Probita. Sign ba na ba nga? May suporta sila, Marcos. Oh, klaro yung kayo. Oh, kuryo. Nga, ano sa man? O, sige lang ta. Sayang lagi. Sayang yun nga. May support sila ni Marcos. O ba? Ano man ka? Ganina rin gabantay ni mo nga. Murag, magpagnik. Ikaw sa ilang taon ni mo diha? Kadiyot lang. Tanawar ko. Murag man nagsunog, guryo. Tuda. Tanawa. Kaniyo to. Tanawa, guryo. Uda ba itong kay aso. Pida. Murag sunog yun na. Sunog yun ba, Sarge? Sa ka nasunog ka? Mi anam na bag kadako ang kayo. Mi hayag pag-ayo. Sunog yun. Pida ng kalakiha. Murag butok-butok lugan ako. Siya, ibuti pasabutan eh. Bay, kulbaan ko. Bay, pahibaw as Papa Miguel. Ingna nga nagdali kong ngatos, bay. Oh, okay, may Sarge. Okay, may Sarge. Sige, pahibaw. Sige, bay. Pag-amping, ha? Lord, Lord Town. Ayaw taon itugot, Lord. Ayaw taon itugot. Nga ilang bay earning bay mo'y nasunog. Bay, bawon ako, Sir Miguel. Oh, Diyos ko! Inuo ko! Ang amo kinay bayan na sunog! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.